Hayan masolusyonan na ang suliran sa wastewater sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory sa higayon nga mapahiluna ang sewerage treatment plant sulod sa maong pasilidad. Mugasto ang proyekto og kapin sa 5 milyones pesos nga gigahinan og pondo sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ani ang report. Sulod na sa pipila ka tuig nga suliran sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory ang ilang wastewater. Isip usa sa mga temporaryong solusyon, may gimontar silang biosolution system aron dili manimaho ang ipagawas nga tubig gikan sa pasilidad. Apan 8 ka buwan gikan karon, dili na kinahanglang ipagawas pa sa naasoy jail facility ang ilang wastewater kay gisugda na karon ang pagkaut sa dapit diin ibutang ang mga chamber nga mao'y moproseso sa wastewater aron kini malimpyo ug magamit pagbalik. Ang tanan nga wastewater sa jail, after sa last treatment nga chamber niya, mahimo na siya og limpyo nga tubig, no, nga magamit nato gyapon sa paglaba, sa pagligo, no. Ang og datay daghang sobra, pwede nato na siya ipanghatag, no, sa LGU baron kung mukuha sila og tubig para ipangbisbis sa tanom sa plaza. Pwede kay ma'am kay nakasiguro mi nga after ani nga project daghan na gyud, no, abunda na gyud kay gyud samot og tubig ang Lapu-Lapu City Jail. Samtang aron kaminosan ang risgo sa pasilidad, gilimitahan ang gidaghanon sa mga trabahante sa kontraktor. Driver sa backhoe, dump truck ug foreman lang ang gitugutan nga makasulod, samtang ang nagsilbing mga laborer, mga PDL nga may kasinatian sa pagpanrabaho ug construction. Sa maong paagi, may income gihapon sila, samtang anaa sulod sa maong pasilidad. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misdak.